Divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Take this, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Matod pa sa itong Ginoong Hesukristo, ako ang mayong magbalantay sa mga karnero, ang mayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maing hapon, mga suking tigpaminaw, niya na sa bangat ng tulumanon nga giulukan The Woman I Love, kunang babae nga akong gigugma. O sige hapo nung makikubayin kininyo, kiningubos niyong luggage mong tulumanon. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Naghinaot kihapon kita nga andam kamo maminaw sa maong tulumanon. Aron gyud magiyahan ta diya sa atong pagtuo o labaw sa tanan. Aron unta mahiusa gyud kita. Diyas o pagtuo o dili unta magkabahin-bahin. Sa di pa nato ipadayon ang atong tema, no, mga suking timpaminaw, ato sang pasako ning mga text messages dinhi sa atong cellphone. Kay mangayo pug og dispensa, no? So uban nga kanabang dili day na ko matubag sa text kay agis kay daghan na gyud mag-text, no, nya daghan kay tang giatubang mao nga kining pipila dinhi atong basahon. O ang una dinhi, no,
0906-742977. Imatod pa, Brad Veritas. Good PM. Kumusta si Bong Magsayo ni? Na ako karon sa akong barangay Lampasan, Don Victoriano, I'm not wrong. Misamis Occidental, kikimubo ramang din doon. Victoriano, Misamis Occidental. Nagsunod ko sa imong programa, Woman I Love. Nag-record ko, nag-take note ko, wa ko'y palta. God bless you. Salamat po kayo ni Bong Magsayo, no? Kusog dito diha, no? Misamis Occidental. Okay. Salamat aning imong pagbihibalo. Ako gining gibasa kay murag na hinumdum ko daghang kang na text na ko nga wa gyud ako ma-reply, no? Okay. Busy kayo ta og kining imong mga mensahe nako. Ako gining na note. Gani do na kay hangyo o agis kay daghan as mga messages sa akong cellphone nang delete nako ang uban, no? Nalimot na ko ato. Sorry jo kayo. Anyway, ikaw man sa kakatoliko, parehas ramanda, no? O, tabangig ampo, ni Anton Tulumanon nga, kining giyahan gyud pag-ayo. Okay, no, laing text message diri, no? Gikan sa 0906-6357-1862. Brad, good PM. Pwede ta mangayo sa tanang mga Santo Papa? Gikan sa una hangtod karon, siguro listahan o list of popes may ipangayo ani. From Ronnie Barazon Pulayo, Siayan. Uy, layo gyapon. Siayan, Sumbonga del Norte. I-text lang Brad kay Nindot Paminahon. Kung i-text na ko ang listahan sa itong mga Santo Papa gikan ni Pedro, taas mong kaayo na, di yun ako na ma-text, no? Dili gani na ko mabasa tanan diri sa tulumanon ang iskadaghan. Okay, gani atong present Pope, ika-265. Yeah, ika-265. Si Pope Benedict XVI. Ingani lang, no? Ronnie Barazon, no? Di sa Siayan. Kung makaani ka sa dipolog, bagi kita ilang ko tagaan ka na kong kopya, no? Sa listahan sa mga Santo Papa. By the way, no, salamat kay ni Muria Ronnie Barazon sa Siayan. Okay. Dayon, napailaing text message kahapon din eh. Hi, good PM Brad. Na ako nabasa sa Bible. Supak ba nato ni sa Katoliko? Kanang Exodo Kapitulo 20, tudling 3 ngadto sa 5. Kung wa ko masayop, mahitungod ni sa larawan. Kanang Exodo 20, 3 ngadto sa 5. Palihog lang basa. Huwag ka ng Salmo 115, 5 nga to sa 8, murag maugya po niya, may tungod sa larawan. From Dodoy, may po niya akong mga text, muhatagog, message kay butangan dyan nila, magpailag yun sila. Pero napod no, ay di good, no? Pero kining nabilin din he sa atong inbox, naman yung mga ngaan good. Okay. Negros, siyaton dahi Negros. Mga lagyo, puros. Di ay, no? Siyayan, Negros, o katong sa Samis Occidental. Okay, Brad Dodoy, Dodoy man direk butang, no? Okay. Di ay, sa siyaton, unang-una, salamat, no? Nga nagsunod ka na itong tulumanon. O kining imong gusto nga matuki din itong tulumanon, humana nato ni na-discuss. Kung wag ko malimot, katong bago pag yun nagsugod na itong tulumanon. Na-discuss na ito ning mahitungod sa larawan. Sige lang, o gusto ni mo na, basin mabalikan na ito, no? Sa dili pa ma-expire ni itong kining programa din sa station. Hulata lang, no? Kining mahitungod sa larawan. Okay, now, laing text message. Brad Veritas, na ako pangutana. Kanang iglesia ni Kristo nga mutuo nga Dios si Kristo kang Cyrus o Edgar Parangan, Dipolog City,
Sige, I'm sorry. Sige, daot Katoliko. Daot gagmay bata, dili bunyagan ang bata. Supak sa apostolic tradition. Palihog hisguti sa imo programa, Woman I Love. Okay, gikan sa 09067429777. Yeah, tulo. Okay, Brad, no? Sa akong kabahin, wala man siguro bang daot ni sila, no? Murag ng utana lang ni sila, no? Kining salain nga program. Na sila'y pangutana sa atong tinuhuan, kiniimong giingon may labot na subunyag, about sa tradition. Ang ato lang mahimo aning matubag lang yun ta. No? Kay dili man sila kapangutana, anak, kung wag yun nila na mahuna-huna. No? So, ang ato anay tubagon lang yun na to. Sige lang, no? Kay ato ra ng hisgutan. Gani, moraog, nahimo na natong tema din, kanam hitungod sa bunyag subata o nalagpitan po nato ng tradisyon. Akong balikon, di lang nato unahunaon nga nangatake ni sila nato. Ato lang unahunaon nga nangutana sila. Okay. Di man yun sila mo yung anak kung sabta na nila. So, wa siguro ma-sabti. So, buti pa subot, nahunaon lang yun nato nga pangutana na. So, kinahanglan yun nato pag-un na to. Ang usbon nga, ako naning naisgutan, kining may tungod sa bunyag, sa bata, o kining sa tradisyon. Mayingon gahapon ko nga, tangilang gahapon, no, kung madugangan na ito o hisgot kanang tradisyon o may tungod sa bunyag. Kaya naapang magutay, topic ko karon nga ginahanglan ipadayo na ito sa kining pagtubag. Okay. Okay, no, kanilang atong, kuan, no, dila taman, atong pagpasok mga text messages. O balikon ko, pasailua lang yun, no? Kanang uban nga mga nag-text nga, di yun ako ma-replyan, dayon. Kay, oh, matunong yun, tanaw na ko nga, kanabang daghan kay Kugya, ito bang, nindaghan kay mga messages. Gani, ma-delete na lang yun ako ng uban nga, di pa kaya yun ako ma-absorb. Pagwasa, kinaan may daghan, good po magpangabot niya, di man po ma-sulod, ma-missing na lang ng uban. Sa'yo, magkaingon ko nga, may paywall lang na ko ni i-dayag ang atong number diri sa Airy, pero dili man po. Kaya mo managod atong tahas, kinahanglan yun nga open ang atong number para magkasulod yun inyong mga messages kay kinahanglan yun, no? Nga atong matagag pagtagad ka na inyong mga pangutana. Labot na itong pagtuo. Okay, no? Salamat. Dayon, dirita sa atong tema, may labot na sa kining Santo Papa. Atong gibasa ang San Juan Kapitulo 10, tutling 11. Gaya nga itong Ginoong Jesucristo nag-ingon, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay, andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Kung atong ilahos pagbasa, niingon ang Ginoo, ang sinuhulan lamang mudagan inigkakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay og tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sila sa lubo og patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang og walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakailay kanako o ako nakailaw sa amahan. Nakailaw sa baku sa akong mga karnero o sila nakailay kanako. Huwag andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop na ining turila. Tinahanglan dadun ko usab sila nganhi o mamati sila sa akong tingog o mahimo silang usan na lamang kapanon ubos o sa kamagbalantay. Ato na yung gibasa mga suking tigpaminaw kay kinilaging magbalantay din he nga mao nga itong Ginoong Jesucristo. Kiniyang pagkamagbalantay nga matod palagi maayong magbalantay murabag matinga bata ba?
nga di man yun siya kaparehasan sa iyang pagkamaayong magbalantay. Pero natinga mangunta tungod kay nga nung iyang gipial kining iyang pagkamagbalantay o tao nga samarag ka nato ba nga masalay pun. Buot natong ipasubot kung maghisgot kutag magbalantay ang atong Ginoong Kristo kana nagpasubot sa iyang pagkalabaw o sa iyang pagkapangulo. Apan ngano ka nga iyang ang iyang pagkamagbalantay iya manggipial. Iya manggipial og tao nga samara ka nato nga ingnon ta lang adunay mga apan. By the way, no kinsa man si Pedro. Kagahapon atong gisugdan pagbasa ang San Juan Kapitulo 21, tudling 15 ngadto sa 19. Diin wa na tumadiwas kay doon na may gi-insert na to nga kanang information nga kinahanglan atong isupport sa atong naisgutan sa nauna nga pagpadayag muna nga wa na to tumadiwas dahil naabtan ta sa oras mo nang inihangyo ta nga karon na to yun ipadayon. San Juan Kapitulo 21 tutling 15 ngatus 19. Atong basahon. Human sila makakaon. Mingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo, Ginoo, nasayod kang gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong mga nating karnero. Unya mingon na usap si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, kihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo, Ginoo, nasayod kang gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus mingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa magkatulo kung siya gihigugma ba niya. Ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod kang gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, eto'y mana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw. Sabatanon ka pa. Ikaw ra ang nagbakus sa imong gawgalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang nanimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain ang magbakus kanimo ug dadun ka sa dapit nga dili mong gustong adtuan. So pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Diyos. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod ka nako. Sunod ka nako. Morning mga tudlinga karon mga sukitig paminaw ang atong hisgutan pag-ayo. Atong gipasiunhan pagbasa o katong nasa sa Juan Kapitulo 10, no? Tudling 11, di nag-ingon ang Ginoo, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay sa mga karnero. Sa ito pa, andam mahimong martir. Nganong ato ning tagaanog importansya mga sukin di paminaw? Lagi. Kaya giingon ko na nga ang pagkamagbalantay sa atong Ginoo iyang klaro nga gipial tugyan ang maong katungdanan sa pagkamagbalantay base sa atong gibasa karon sa Juan Kapitulo 21 15-19 atong naklaro nga iya kining gihatag o gitugyan ngadto ni Simon Pedro mga sukni di Panginoon. Di ba?
katulog ipangutana si Simon Pedro sa atong Ginoo. Simon, gihigugma mo ba ako? Say tubag ni Simon Pedro. Jesus, o Ginoo, nasayod kang gihigugma ko ikaw. Unsa may relevance ani mga sukindig paminaw sa atong kanabang kinibang topiko karon? Ingon na ni Manggon, no? Kung atong hunahunaon pag-ayo. Sa nakita na to sa ubang mga parte sa Ebanghelyo, diin ang atong Ginoong Hesukristo, makaingon ta nga, naagyo niya ang kiniiya gayod sa pagka-Diyos, gawas nga atong mabasa yung litra por litra, apan kanang kinaiya niya nga mabasa niya ang kalidad sa iyang mga tinunan, unsa ang batasan, unsa ang naasa huna-huna, o, na yung mga instances niya na gayod, no, nga, mabasa na to nga si Jesus nasayod kung sa iyo nahuna sa iyang mga tinunan. Pero naining kasuha karon, it seems ba nga wa sa masayod unsa ang hunahuna o naa sa kasing-kasing o pagbati ni Simon kay iya mangipangutana. Di ba? Ningon man siya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? O ibase na to sa ubang mga tudling, magapangutana gito, uy nga no mang nangutana ang Ginoo ni Simon Pedro? Anong nangutana pa man siya nga? Kaya balugali siya on siya naas kasing-kasing katong nagbudhi niya nga si Judas. O naapailae, nalimot ko sa tunga tudling nga at yung makita nga si Jesus magkabasa sa huna-huna sa iyang mga tinunan o kaya on siya naas silang kasing-kasing. Pero din hiniining higayon na si Jesus murag makaingunda nga uy, wa man siya kahibalo unsa ang naasa sulod o kahilad man yan ni Simon Pedro kay iya mang ipangutana. Iya mang gingnan, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Sa atong kabahin ani mga sukindig paminaw, dili yun ay pag-asabto na to nga wala yun kahibalo si Jesus unsa si Juan, unsa iyang pagbati, unsa na siyang unahuna, unsa ang na siyang kasing-kasing. Di ko na ito nauna-unaon. Kay, napribahan naman na ito nga sa ubang mga tudling din sa Ebanghelyo, maklaro yun na ito nga mabasa yun si Ginoo, unsa nang nasa hunahuna sa iyang mga tinunan, o unsa ang hunahuna sa mga tao. Kung doon nagali mga higayon din ang Ginoo mangutana, dili na yun nato sa tanang higayon na hunaon nga nangutana siya tungod gawa siya kahibalo. Oh. Kay na may kanang mangutana ta, no? Pananglit sa atong kaugalingon. Pananglit ikaw sa kamaestro. Usag ka kamaestro. Dayon, ang imong mga estudyante, imong pangutanon. Kasagaran sa imong pangutana, wala man magpasabot nga wala ka kahibalo sa tubag. Hibalo ka sa tubag, pero ipangutana nimo ang imong mga estudyante pagsukod kung kibalo ba sila o nagtuon ba yun sila. So, naay ka nang mangutana ta, dili, buti pasabot nga nangutana ta tungod kay wala ta kay hibalo. O, nangutana ta tungod kay gusto na tong sukdon ang atong ipangutana kung hibalo ba yun siya sa tubag. Yeah, ina na. Pero na po higayon nga mangutana ta nga wag ito kay hibalo sa tubag muna nangutana ta. Pero dili sa tanang higayon nga mangutana ta nga wata kay balus tubag. Kina may mangutana ta nga sukdo na to kana atong ipangutana. Labi na gyud sa mga instructors sa mga eskwelahan nga pangutanon ang ilang mga estudyante pagsukod kung hibalo ba sa mga tubag ang mga estudyante o nakatuon ba, naghago ba ang maong mga estudyante sa ilang pagtuon o pag-eskwela. Dinhin ining higayon na po, ako mo ingon yun nga, nahibalo ba ang Ginoo unsa ang pagbati ni Simon Pedro? O unsa ang nasa hunahunang kasing-kasing ni Pedro? Pero nangutana siya ni ini, nga no, unsa may iyang reason?
unsa may iyang kanabang tumong, anong gipangutana niya si Simon Pedro ani? Mga suking tigpaminaw, kung atong balikan kantong sa Mateo 16, tudling 13, ngatus 19, katong kagahapon atong gibasa, diin sa pag-pronounce sa Ginoo nga magtukod siya usak ka iging harian nga dili yun malusno, dili malumpag. Iya mang gipialan si Pedro sa mga yawis ging harian sa langit. The keys of the kingdom of heaven, symbolizing authority to rule. Ang mga yawi nga gitugyan ni Kristo nga tukang Pedro nagsimbolo sa gahom sa pagdumala, gahom sa pagpangulo sa iglesia. Mga suking tigpaminaw, di ba atong gibasa ang Isaias Kapitulo 22, tudling 20 at 23, nga ang tinuganan sa yawi, matod pa, kini gitituluhan o usag kaamahan nga sa kinat sila pa Papa. Yeah, sa kinat sila Papa. Ugunya, sa pinadayag 37 atong nabasa pud kagahapon nga ang tinugyanan sa Yawe pagatawgon og santo o balaan. Yeah. Sumunang atong gidugtong ang santo o balaan nga kanang atong mapasas pinadayag 37 gidugtong nato sa Isayas nga naghisgot nga ang tinugyanan sa Yawe tawagon og amahan sa tupa balaan plus Papa o Father, balaang amahan o Santo Papa sa kinan sila. Mauman na ang tinugyanan sa mga yawis ing harian sa langit. Nagsimbolo ka na sa pagkapangulo. O ang nagkupot kayod ni Ana, yod, kanang yawi, kanang gahuma, siyempre ang atong Ginoong Jesucristo. Pero sa Mateo 16, 13-20, mga suking tipaminaw, maklaro kayod na ito pag-ayo nga ang maong mga yawi siging harian sa langit, gitugyan ni Kristo ngadto kang Pedro. Pwede pa sabot, gihimo siyang primero ministro kon prime minister, kon supreme pastor of the universal church o the Catholic Church. Kaya kanang universal church, Catholic Church muna. Yeah. Mao na mga suking di paminaw. Ngano ba? Tungod kay laki, dili man siya magdugay dinhi sa kalibutan. Niadtong nakiguban pa siya ngadto kanila ni Pedro, pipila naman, inihap naman lang ang mga adlaw diin magpabilin siya. Muna nga iyang gipamuha tanan ang angayan niyang buhaton, ayha siya mabalik ngadto sa langit, di ba? O usama na sa iyang gipamuhat ang pagpangitag tao nga iyang pialan sa pagdumala sa iyang iglesia. Mauna nga gingon ko kagahapon nga nag-game ka na ba ang atong Ginoo? Ano ba? Kinangutan na siya sa mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa man ako, kinsa man ang anak sa tao. Lain-lain ang tubag sa mga tao. Kung sa diyang ang iyan na yung mga tinunan mo iyang giingnan, apan kamubi, sumala yun ninyo akong mga tinunan. Kinsa man ang anak sa tao o kinsa man ako, si Simon Pedro mao mangyoy abti kayong nakatubag. Ikaw mao ang anak sa Diyos, ikaw mao ang Misayas, anak sa Diyos nga buhi. O target gyud, husto gyud ang mangtubag ni Simon Pedro. O giingnan siya sa Ginoo nga Simon, mulahan gagayud. Kaya ang maong kamaturan o kanang imong tubag, dili na gikan sa imong kamayong laki o doon na ba'y taong nanudlo ni mo niya na? O tungod ba kay nag-research kagdaghang mga library mo nang nakahibalo ka? Kinsa ko? No. Di yung ka makapang hinambo galiana. Ako lang ninggi para praise ng mga suking di paminaw to make it more meaningful pa yun pa. Kaya tinood mong yun po. Nagkatubag si Simon Pedro sa pangutana, dili man tungod sa iyang kamayong laki o dili man tungod kay dunay taong nanudlo niya. Unsa ang tubag? Nagkatubag siya tungod kay matud pas Ginoo
tungod sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mao man din natong pangutana sa 12 katinunan sa atong Ginoong Hesus Kristo sa iyang mga sinugo. Nga nung si Pedro mangyod mo'y napilian sa Diyos Amahan, nga siya mo'y magkatubag. Siyempre kay ang Prime Minister God, usar raman. Talking about the Kingdom of David sa Old Testament, si din si David mo'y hari, dahil na si Prime Minister, usar po kabuo. Kaya ang gingherian na ay hari na ay Prime Minister niya usa. Oh, di ba? Og mausap na, kay kanagong organisasyon ni Kristo mga suking tigpaminaw, gituyo mangyod na nga sa giingon ko kagahapon nga naagyoy mangulo nga usa. Kaya nga ano ba? Kaya mo naging nakinaya sa Diyos nga bisan labaw siya sa nga tanan nga tuwa sa langit. Magpili gud siyag tao diri sa yuta nga mo'y mudumala. Mo'y mudumala o mangulo kanang makita gyud nga pangulo mga suking tigpaminaw. Ugunya ato mang naklaro nga maulagi si Kristo mao ang hari si gingherian nga iyang gitukod. Gingherian nga mao'y restoration sa gingherian ni David nga napukan. Mao nang ato dayong susihon sa Biblia kung kinsa ang pilion sa Dios o kinsa'y napilian sa atong Ginoo nga mahimong Prime Minister sa Iglesia o gingherian nga iyang natukod niya itong unang siglo mga sukinting paminaw. Sige kaingon ko na mautoy mga kipamuhat sa itong Ginoo isip pangandam ay ha siya mabalik dito sa langit din siya gikan. Kay mo man na nagunaw na siya nga mabalik na ko dito din na ko gikan. Mabalik na ko sa kong amahan mao nga kinahanglan inigpundar na ko sa Iglesia inigtukor na ko kinanglan magkapili na yung gukin sa akong pilion nga mahimong Prime Minister. Mo na nga kipaagin niyang pangutana o sa lihang iyang nasairan nga si Pedro mo ay gipili sa Diyos nga mo ay silbing himoong Prime Minister kay siya man mo'y nakatubag sa pangutana. Mo dahil ito nga paghibalo niya nga si Pedro giingnan niya si Pedro dayon Pedro sa ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia o gingherian nga bisan gani ang ganghaan sa kamatayon dili gayod makabuntog na ini ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingherian sa langit ang imong idili din sa yuta idili usab nako sa langit o ang imong itugot itugot usab nako sa langit. O na nga bidtog yun napial natugyan ni Pedro ang mga yawis gingherian sa langit nga giingon ko na nagsimbolo sa pagkapangulo, nagsimbolo sa pagkalider, nagsimbolo sa pagkaamahan. Mabitaw nga balik-balik yun na ako nga kung himuon gali kang pangulo o usak kalider no, sa Dios, ang titulo sa Dios iyang ipaambit diha nimo. Sama god ni kanto ni Abraham. Unsa gali itong tekstuha, mga suking tigpaminaw, ako sang tanawon diri sa Bible. Diin si Abraham, sanglit usas sa kanabang ingno nila ito amahan sa itong pagtuo. Ingno na lang nato nangunas itong pagtuo kasi siya may imong nahimong ehemplo, no? Hindi ha sa kinibang kanabang kung maghisgutag ka ng pagtuo nga ka ng dako. Di ba? Unsa may gingon nga si Abraham kuno nahimong espirituhanong amahan o espirituhanong amahan asa gutugot mga suking di paminaw teka naaday sa Roma 4:16 Roma 4:16 ato gining basahon kay kinahanglan ma-establish na to pag-ayo ka ng atong gipanudlo ba nga ang Diyos sa langit kung doon na gali siya ipilion nga tao din sa yuta nga mudumala sa iyang katauhan o himoong pangulo, ang iyang title nga kanang amahan, iya kanang ipaambit. O ang prueba ni Ana, kinilaging sa
Roma 4:16 ato ni basahon. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod kundi niadtong nagtuo usab sama kang Abraham. Sa to pa kanang nagmatinumanon si Abraham matinumanon. Yato naman ang naingon si Miyagi, kung matinumanon gali ka sa Dios angayan ka sa kanabang titulos pagkalider o kanang titulo nga amahan. Kay lagi ipaambit sa Dios ang iyang titulo ngadto sa tao nga matinumanon. O bitaw to nga gibasa na to ang Mateo 23:12 ba to, kung wa ko masayop nga ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos. Yeah, oh. So kung matinumanon ta sa Dios meaning nagpaubos ta niya. So kay nagpaubos ta iyat nang ipataas. Buti pa sa po, tagaan ta niya o kining ipaambit niya ang iyang titulo nga labaw nga maog ka ng pagkaamahan. Yeah. O bitaw nga si Pablo, niingon siya nga tungod kay nahimo siyang sinugo sa Dios, niingon siya, gingnan niya ang mga taga-Korinto nga akong mga anak. Then niingon pagod siya, ako nahimong amahan sa mayong balita. Diba? Katong gibasa na to sa 1 Corinto 4:14-15 ng mga suking tigpaminaw. Ug dinhi no sa Roma 4:16 niingon si San Pablo, kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Yeah. Timan ni nga sa wala pa ng mga pulunga nag-ingon diri si Pablo nga busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod kundi niadtong nagtuo usab sama kang Abraham. Nagtuo usab sama kang Abraham. So si Abraham matinumanon sa Dios. So kay matinumanon sa Dios sa sumpay niingon din si Pablo, kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Nganong nakaingon man si Pablo ani kung wala ipaambit sa Dios ang iyang titulo sa unsa kanang titulo niya nga espirituhanong amahan, di ba? Wa may laing espirituhanong amahan mao man ang Dios sa langit. Pero nganong ningon man si Pablo nga si Abraham, kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Kay lagi naas panghuna-huna ni San Pablo nga kung ikaw usak ka matinumanon ang titulo sa Dios nga mao ka ng espirituhanong amahan o father, madawat na nimo mga suking tigpaminaw. So makaingon ko nga wa ta man sayop no kay tong gipanudlo nato kagahapon og smiagi nga kung matinumanon lagi ta o ang ngayon ta niyan ang titulo sa pagka Holy Father or kanang Santo Papa. Kanang palaan. By the way, mga suking tigpaminaw, kanagaling tituloha nga kanang pagkaamahan dili lang kay para na sa atong mga kaparian. Guan gyapon na, gipaambit gyapon na sa Dios di as pamilya. Di ba? Kana ding amahan di as pamilya o. Diba kung basahaw na ito yun ang Biblia, o sara magyoy amahan sa langit. Ningon manggalis Kristo nga, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. O, ang iagumbot pasabot, kung kita mga tao mapahitasun, di man taangayan anang titulos pag-amahan. Ngunang nagingon siya, ayaw ka mo pagtawag og amahan diri sa yuta, kayo sara inyong amahan nga tuwa sa langit. Yeah, kung magpalabaw-labaw ito ba, magpagkadyos ta, magpagkaamahan ta isip Dios udi ta ngayan ano oy kay usaray amahan nga ingon ana tuas langit. So kanang pagingon sa Ginoo ayaw mo pagtawag amahan diri sa yuta put pasabot referido na sa mga tao natong mga tao ang mapahitason. Oh wa tay angay ni anang titulo nga amahan. Oh wa tay angay gyud ana. Pero kung matinumanon ta sa Dios mga suking tigpaminaw niingon si Kristo sa Mateo 23:11, ang gustong mahimong labaw diha kaninyo kinanglan mo alagad sa satanan. Sa tupa, magpakasulugoon. Ngano ba? Kay ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos. Mao na nga kana atong mga kaparian kay ang
atong tumungan nung gitawag ato silag father kay kanang ilang katungdanan sulugoon man. Pwera lang po sa mga father na to nga wa magtuman po sa ilang tahas isip father. Kanang mapahitason. Pero daghan kong nahibawaan nga mga buutan na itong mga pari nga ilang yung gituman ang ilang pagka sulugoon. Munang angayan sila ng tituluha sa pagkapangulo o pagkaamahan, pagkasuking tigpaminaw. Yeah. Munang ako yun ang iklaro ninyo. Kay dili biya ang atong mga pari, gitawag na ito anak ug amahan tungod kay mapahitason. No! Ato silang gitawag og father tungod kay ang ilang katungdanan sulugoon. Ug muna gingon ni Kristo. Kinsa tong mahimong amahan diya ninyo, o mangulo diya kaninyo, kinanglan mahimong sulugoon. Magpaubos, kay ang magpaubos lagi ipataas. So, muna mga suking tipaminaw. Nakaroon, akong giingon lagi nga, dili lang kay sa atong mga lideri sa simbahan ragi paambit sa Diyos ang iyang titulos pagkaamahan. Iya usab gipaambit diya sa itong mga ginikanan diya sa pamilya, di ba? Ano ba? Kaya diya sa pamilya, ang lalaki magyod, ang bana magyod, mo'y silbing labaw. Kaya mo may lalaki. Mauna nga, siya mo'y silbing ulo diya sa pamilya. So kaya siya mo'y ulo, mauna nga ang titulo sa Diyos ng amahan, dito niya gipaambit. Mauna nga, diya sa pamilya, ang itong kanang bana, tawagun yung amahan. Ang anak mo'y ngunyod, tay, nay, pa, ma. O, ano ba? Kay gusto sa Diyos, kaya kanang katungdanan yun sa padre da pamilya, mangulo yun na ang lalaki. Mugi na ikinayas Diyos nga ang lalaki mo'y mangulo diya sa pamilya. Ito pa ang bana. So siya mo'y kinahanglan, tituluhan o gamahan. Mugi tao nga, reminders ginista ng mga lalaki, mga bana, nga magmatinumahanon yun sa tahas isip bana. Magpakasulugon ngayon, magtuman sa katungdanan. Kay kung di na tumanon ng atong katungdanan isip leader o amahan diya sa pamilya, buot ipasabot niya na nga maigo ta atong gingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta. Kaya nga no, mabilong naman dahin tas mga mapahitason nga dili ang ngayon niya nang tituluha. Pero sige kang gitawag si mong anak og tay, nay, pa, ma, pero di ka matinumanon niya nang tahasa. Di ba? Nakaroon mga suking tigpaminaw at tuta sa Juan 21:15-17. Ato naman tong nabasa, no? San Juan 21:15-19. Ngano ba? Kay ang atong gibasa sa Mateo 16:13-20, nga gitugya ni Kristo ang mga yawis king Herian sa langit ngadto ni Pedro, nga nagsimbolo nga gihimo siyang prime minister o ingnon ta lang kanang magnumala o niya sa iglesia nga iyang gitukod. Na kini kadtong nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo mga suking tigpaminaw human siya mamatay kadtong taliabot na ang iyang pagkayab sa langit, iya kining gipalig-on. Ito pa ang tahas ni Pedro nga tinugyanan sa mga yawis king Herian sa langit, gipalig-on ni Kristo sa diyang hapit na siya musaka sa langit. Ngano ba? Kay, siyempre, katong pag-ingon niya sa Mateo 16:13-20, naapaman siya diri siyuta, si Kristo. So, iyan ang giingnan daan si Pedro, ikaw may mudumalaan eh. Tugyanan ka na ko sa mga yawis ng Herian sa langit. Pero kay naapaman siya, so mahimo pa niya nga siya diyo'y mangulo, kay naapagod siya. Pero giingnan na niya daan si Pedro nga, oh, timanin niya, tugyanan ka na ko sa mga yawis ng Herian sa langit. Pero samtang naapa ko, okay, ako sa, kusay mangulo, kay naapa man ko. Pero kadto na yung mukayab na siya sa langit, mao naman eh, ang mga bilin-bilin nga instruction ni Kristo, nagbilin-bilin na siya mga instruction siya mga tinunan, o iyag yung gi-espesyalan si Pedro sa mensahe ni ining mawasan na to sa Juan 21:15-19. Mga sukintig paminaw. Atong pasahon o gusob uban sa emphasis. Ngano ba? Kay katugong giingon nato kaganina nga, dili, buot ipasabot nga nangutana si Kristo ngadto ni Simon Pedro tungod kay wak kebalo si Kristo. Kung gigog mabagyon siya ni Pedro. Mga suking tigpaminaw, nahibalo ang atong Ginoo
sa tubag ni Simon Pedro. Ang iyang hinungdan nga nung iyang ipangutana si Pedro, kay mura ba o kanabang aron yod nga kung baga sa lain pa ng pagkaistorya, sama ra ba nga papirmahon niya si Pedro sa tahas nga gisangon. Kay hibalo man si Kristo nga ang tubag yod aning Pedro kung pangutan o na kugihigong mabago niya, wa man yod lain. Muingon yod siya, alang-alang mayon siya guwa ka na kugihigong maagi noo. So, pag ingon ni Pedro nga, og higugma ka na kong Ginoo. So, meaning, kung suguon ka, di yung kang balibad. Okay, nabagoy anak na higugmas na ginikanan, o niya dilip mo tuos yung ginikanan. Oh. So, sa pag ingon ni Kristo, Pedro o Simon, gihigugma ba ko nimo? Ang iyang tubag, niingon man siya nga, Ginoo, nasayod kang gihigugma ko ikaw. Na sa ato, padigil siyang kabalibad kung suguon siya sa Ginoo. Hindi siyang kabalibad. So, samarang ipapirma siya sa Ginoo nga, oh, si Jesus, mingon ka niya, ati man na ang ako mga karnero. Na di man yun siyang kabalibad, anak, kay ang pronouncement ni Pedro nga gihigugman niya ang Ginoo, nagpasabot nga andam siya mutuman sa unsay tahas nga isangon nganhag ka niya. So, ang pag-ingon niya, gihigugma ka na ko Ginoo, meaning, musanong siya sa tahas, nga unsang tahasa, nga siya mo'y muatiman sa mga nating karnero. Unsa man yung mga nating karnero? Katong dili pa hamtong sa pagtuos, ito pa mga bata pa sa pagtuo. Unya kay, ang katauhan, ang mga karnero ni Kristo, dili man kay mga bata lang sa pagtuo, kay doon na may mahimong hamtong. Doon na may mga mahimong hamtong. Sa ito pa, kanang mahimong karnero na gyud, dili kay mga nating karnero lang. Maunang gisubli na po dahil ni Kristo ang pangutana. Ikaduha, si Simon, giingnan siya nga. Asa ba to? Itong ikaduha. Unya, miingon na usab si Jesus kaniya. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon may tubag pag-usab, oo, Ginoo, nasayod kang gihigugma ko ikaw. Si Jesus, miingon kaniya, ati man na nga ko mga karnero. Dili na yun mga nating karnero. Katong una, giingnag, ati man na nga kung mga nating karnero. Pag ikaduha, mga karnero na yun. Ito pa, mga hamtong sa pagtuo. Nga, buti pa sabot, dumalaho ni Pedro. Tanawa mga suking tigpinaw. Di ba maklaro yun na ito? Nga si Pedro sa ubang mga tinunan, siya ra. Mo'y giispesyalan ni ining tahasa nga dumalahon ang mga bata pas pagtuo sa padilip pa mga hamtong ang mga nating karnero. Yan kay, di man kay puros mga bata sa pagtuo na may mga hamtong, mo nang gisubli pagpangutana ni Kristo si Pedro, ang gigugma ba yun siya? Para nga, ang pagsangon niya sa taas, di yun balibaran ni Pedro. Gusto pa mura, bisang gipapirma ni Kristo ani? Kaya ngiyang pulong nga, maingon siyang gihigugma lagi ka na ko Ginoo. Samarang nipirma siya sa tahas, yung gisangon si Ginoo niya nga, atimanon niya ang mga karnero ni Kristo. Unya, mga suking tigpaminaw, wa ba mo kabantay nga kining pag-ingon ni Kristo ngadto kang Pedro nga ati man na ang akong mga nating karnero kas aran niya gilitok. Unya, kining pag-ingon niya ni ngadto ni Pedro nga Pedro ati man na ang akong mga karnero kaduhan niya hisguti. Wa ba mo kabantay? Sa ikaduhang pangutana o sa ikatulong pangutana, ang instruction sa Ginoo dayon pag-ingon ni Pedro nga gihigugma lagi ka na ko Ginoo. Ingon din si Kristo, ati man na ako mga karnero. Rin gisubli niya, ingon niya po, ati man na ako mga karnero. Nga naman mga suking tigpaminaw nga kaduhaman. Kanang instruction sa Ginoo, balik-balikan niya nga, ati man na ako mga karnero. Lain na po, ati man na ako mga karnero. Pero katong nating karnero nga ati man nun niya, kasara. Mga suking tigpaminaw, tungod na, kay ang mga hamtong sa pagtuo, nga ang mga karnerong gisgutan nabahin sa duha. Lay, sa to pa, not ordained ministers. Sa to pa, mga laiko, nga mga hamtong sa pagtuo, nga dili mga ordained ministers, o dili mga kanabang ministerial priest. Sa to pa, mga laiko rang. Unya, ang mga hamtong nga kanang ministerial priests, sa to pa, ito ka na itong mga pari ron, itong mga apostol sa una, sila man ang nabilong sa mga karnero nga mga hamtong. Nabahin man sa duha ang mga hamtong, dili mga pari or
not ministerial o kanang kuan lang sakop lang ng mga hamtong. Buti pasabot ang dumalaho ni Pedro ang mga bata sa pagtuo nga mao ang mga nating karnero, ang mga hamtong nga nabahin sa duha, ministerial o non-ministerial. Mga suking ting paminaw. At ang ininyo ang atong sumpay na iniugma. Kay kinigong mga pulong sa Ginoo, mga pulong man niya nga taliabot na gyud ang iyang pagkayab nga ito sa langit, mao ni final instruction niya nga ito ni Pedro nga kinahanglan dumalahon niya nga mangulog niya sa katawahan kay ang pagkamagbalantay ni Kristo gipialgod nga ito kaniya. Mga suking ting paminaw. At ang ininyo ugma ang sumpay na ini. Kiwa pata mahuman. Okay. Sige po no, sa dili pa yun ta hingpit magbulag-bulag karos kanginan at mga pahibalo atong sublion. Kaya suging ting paminaw ay kiyo ninyo kalimti ka ng atong Global Catholic Network o EWTN Eternal Word Television Network. Nana siya sa Channel 48 no, sa atong Orient Cable Dipolog o Channel 61 ya sa Katipunan. Ya sa inyong hometown channel. Oh, yan ang inyong people cable TV, no? Ya sa Katipunan. Salamat atong nag-text nga ipahibaluta parang ma-inform na ito ang ubang mga listeners. Ya sa Katipunan, pinaagi din sa atong station. Yan katong mga listeners na ito nga watak hibalo sa ilang unsa ilang kinsay nag-serve nila o cable. Awada kay balon sa nga channel so pangitaa lang ninyo asa na kanang atong Global Catholic Network EWTN Eternal Word Television Network purely religious kina nga maong kanang station sa television mga suking tig paminaw laalang sa cable. Yeah. Dayon ang mga websites pod enyo kalimtig hapon ang ewtn.com o catholic.com. O akong i-appeal na lang po katong website ni Steve Ray nga kanhi usok ka Baptist. Kaya karon usan nagka Roman Catholic nga informative sub kaya na iyang website. Ya, sa kanang catholic-convert.com. Catholic-convert.com. Okay mga suking tigpaminaw. Huwag yan po no, ang atong cellphone number diya ituod. Katong wapakahibalo. 0918-549-7065. Itong usbon. 0918-549-7065. Itong telephone number, 212-6200. Okay, sige hapon, sa Master Andan. Ito ning tapuson binagis pagbasa sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pag asuking tigpaminaw, sige hapon o, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hini na lang inyong ubus nga sulugoon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon, hangdud ug mapuhon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.